Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Matud pa ni San Juan, no, sa iyang sulat sa mga o sa iyang gipahayag, no, sa libro niya sa Pinadayag, matud pa niya, "Ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ania niining libroha. Ang magdugang niini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gihisgutan niining libroha. Ug ang magkuha sa mga panagna nga ania dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan niining libroha." Okay, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ani anasab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Ug isa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon ang atong mga kasamang radioman sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, kasamang radioman Tax Ilumba, niya po diri ang atong kinahod nga maestra, no? Teacher, si Ma'am Alma nga nagpaabot po sa iyang tulumanon, human ining atong tulumanon, kay atong pagyugbo kanila, og sa gihapon ang atong amahan dinhi sa atong istasyon, no? Atong pagpasiyunang patimbaya kaniya, no? Ang atong station manager Edgar Dacumo, uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi niining maong istasyon. Okay? Mayong adlaw sa Ginoo o kaganina, no, atong nadungog ang homilya gayud, no, sa nanungkad yun sa atong katedral. Ang atong obispo mao gyud nag-preside, no, sa Holy Mass, no, Santos nga misa, no, na minaw ta kaganina. Adunay siya gipang-remind. Okay, sa atong tulumanon karon mao gihapon atong pagyugbo, no, kaniya, no, sa atong obispo uban na gyud sa iyang mga kaubang mga pari nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong diocese, no, Diocese of Dipolog. Sama pananglit sa ato yung Bible Director, Reverend Father Ramil Gurung, kasamtangan mo po'y atong diocesan, no, spiritual director, no, sa grupo sa Catholic Faith Defenders. O usab binapagan sa atong cathedral pod, no, nga spiritual director sa grupo gyapon sa CFD, no, Reverend Father Ruin Salvo, ang usab, no, Reverend Father Leonilo Dampin Jr., og sa uban, no, nga dili na lang nato hinganlan ng mga pangalan kay daghan man pud sila, no. Okay, atong pagtahod, pagyukbo kanilang tanan. Okay. Niya pa ta gihapon, no, sa mga adlaw sa Kuwaresma o ipaabot nato ang Simana Santa yun. Hinaot nga ngatong pag obserbar o paghandom sa gyapon sa kasakitan sa atong Ginoo unta magpalawom sa atong pagtuo ang maong okasyon. Okay, mo diretso ta, no? Pasensya o kung sa atong nalimtan sa atong intro kay wala man nato gyud gisulat, wala nato ki-memorize. Taman na gyud nga mo santop sa atong unahuna sa maong panahon, mao ra gyud ni atong madayag o mabungat dinhi sa atong nga tulumanon. Now, atong gibasa pag-una ang giasoy o gisuwat ni San Juan sa pinadayag 22:18 hangtod sa 19. Kay usan ni sa gigamit nga basihan, no, sa atong mga igsuon sa ilang pagsupak, no, sa ilang pag-against sa atong mga practices na sa atong simbahan. O bisan gani kanang atong gitawag og development of doctrine. No, kay kitang Katoliko gatuo man gud ta nga ang doktrina ga-develop, dili na sabton ba nato ba nga inigbasa nato sa Biblia ug siya atong mabasa letra por letra, mao ra gyud to nga kung mugawas na sa Biblia o wala na diri sa Biblia na dili na na tuhuan, dili ingon ana ang baruganang Katoliko o malisod kayo madawat ang baruganang Katoliko kung ang atong interpretasyon sa gaghanang o pipila ka bahin sa Biblia mura ba musimang. Kung musimang gani, wala matunong, maakusahan na dayon nato ang Katolikong naglapas sa sugo sa Dios nga niya sa Biblia o kay naglapas, wala masubay, so angay biyaan. Mao na nga daghan ang namiyas Katoliko sa niana nga rason. Gani kining inyong higala, no, si Veritas, usapod unta. Okay, usapod unta ko sa kanang nibiya, no, sa Katoliko, no. Hapit ko ma INC, hapit ko ma Church of God katong gi-found o gi-originate ni Herbert Armstrong. Oh, usapod unta ko nga nibiya sa simbahan nga Katoliko kung wala ko nasayod sa unsa may tubag, unsa may katin-awan, no, sa mga giingon kuno nga mga objection o mga pangutana. Okay. Now, una lang yun natong timan-an nga kung ang Katoliko duna siya mga practices nga di na gyud makaplagan nato sulod sa Biblia. Tungod kay ang Katoliko gatuo nga ang mga practices, ang mga debosyon, ug bisan gani kanang gitawag natog mga disciplinary law o kanang gitawag po natog ecclesiastical law ug unsa pa nang mga law diha, mga balaod-balaod diha nga tinuod nga gadugang na tungod po na sa authority nga anaa sa atong mga spiritual leaders, no, mga lideres nato, mga otoridad nato sa atong pagtuo. Biblical man na, dili man na kay ato-ato rang istorya, no. Sa Mateo 18:18, kanunin na nako ning ibalik-balik, ang authority sa mga namunuan sa simbahan, klaro kayo na, dili na to na laksiyon sa Biblia, no, mga tinahod nga tigpaminaw, mga viewers. Ang kanang gitawag nato magisterium, grupo sa mga magtutudlo, no, magtutudlo sa pagtuo, no. Duha man ka klaseng magtutudlo na ay magtutudlo sa DepEd nga pareha sa niya akong amiga diri si Ma'am Alma, no, o kanang magtutudlo sa atong pagtuo, spiritual teachers na mga pari, no, mga pastor nato sa pagtuo, mga ministro. Okay, no, ang atong iglesia na atay kanang gitawag og kahugpungan sa mga magtutudlo. Di ba mura bag diha sa eskwelahan nga naay mga magtutudlo din, naay mga estudyante o mga pupils, di ba? Ingon na po ng simbahan na ay mga magtutudlo nga mao nang mga ordained priest. Na mga gitawag nato mga ministro nga pari, no, nga gipang-ordinahan, gitawag na sa katekismo ministerial priesthood. Oo. Now, kung atong tanawon jud ang Biblia sama sa Pinadayag 1:6 ngadto sa 7, gipasabot nga kitang tanan nga mga Kristohanon, kita nga tanan nga mga believers, mga pare ta tanan. O, di ba? Basahan ra ninyo ng katekism, siguro malibog mo ba? Ano sa Manas Veritas? O, wala mo nagbasa ng katekism, kaingon yun mo, uy, nagpataka ra Manas Veritas diha. O. Makabarog ko ana, nanas katekismo na to nga libro. We are all priests. Kitang tanan nga mga binunyagan Kristiyano, Kristiyanong Katoliko, mga pari tatanan. Pero, diri ang pero, ang pagkapari na bahin sa duha o kanang general nga pagbahin, no? Una, kanang gitawag nato common priesthood. O lay o mga laiko nga mga pari, no? Kita nga mga dili ordained, dili mga ministro, no, dili mga pastor. Nabilong ta sa kanang gitawag common priesthood o lay mga pari, laiko nga mga pari, no? Dili ordained, dili ministerial. Kay ang ministerial nga mga pari mao ni ikaduha, no? Mao nang kadtong gisugo ni Kristo nga mangulo sa pagpanudlo. Una, mga apostoles, katong iyang giingnan nga gihuipan niya sa Espiritu Santo ug iyang giingnan, nagingon siya nila nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mga sinugo, no? Unsa man siya, di ba, magtutudlo, no? Ang number one nga magtutudlo si Jesus Christ. Pero wala siya mag-inusara anang trabaho sa pagpanudlo, no? Mahitungod sa gingharian sa Dios. Kay naa may mga tawo nga iyang gitudlo nga muabag niya kay di man gud siya magdugay diri sa kalibutan. Oh, mamatay siya, dayon mabanhaw, then mubalik ug asa siya gikan, mubalik siya sa Amahan. So, natural na lang nga naaging mga tawo nga iyang pilion nga mupadayon anang iyang tahas sa pagpanudlo mahitungod sa gingharian sa Dios. O una, mga apostoles, no? Juan 20:19 hangtod 23, no? Juan 20:19 hangtod 23 nga iyang giingnan ng mga apostol, mga disipulo niya nga nahimong mga apostol, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Unya, tanawa, oh, ayuhan ninyo og balanse, no, kanang Juan 20:19 hangtod 23. Unsa ang authority anang iyang gipangsugo diha, no? Nga mga magtutudlo, iyang giingnan ang inyong pasayloon diri sa yuta gipasaylo usab sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. No, nana sa Juan 20:23. Og mao na ang gitawag nato, no, sa atong pagtuong Katoliko og Sacrament of Confession. Na kanang mangayo tag pasaylo sa Dios, mangumpisal ta niya pero ipaagi nato og ministro o pari. Basahan ninyo Juan 20:23. Kaingon ang atong Ginoo diha ngadto sa mga kahugpungan sa mga magtutudlo. Kanang gitawag tog magisterium. By the way, ingon siguro mo, asa man as Biblia mabasa, Veritas, ng pulong magisterium? Gibalik-balik na niya na to. Ang pulong magisterium dili mabasa litra por litra sulod sa Biblia. Sama anang Trinity, di man na mabasa sa Biblia. Pero ang gipasabot na as Biblia. Unsa may gipasabot anang magisterium? Ang magisterium gikan na sa pulong ang root word ana pulong magister. Latin na siya nga word, magister. Ambot pasabot ana teacher. Teacher, no? Magister. Unya, kung hugpong na gani sa mga magtutudlo, mao na ang gitawag nato magisterium. Oh. Nya, kining magisterium gitibuok ni sa mga apostoles og usa ka chief kadtong gitugyanan sa mga yawi, si Pedro. Sa ato pa, tanang mga apostoles pinanguluhan og chief, no? Kanang holder of the keys, no? Mao na siya kanang gitawag nato ang kasamahan ana sa atong Supreme Court, no? Kanang ang Supreme Court gitibuok og mga justices, unya ang chief justice mo na siya labaw, bali executive, no? So bali ang magisterium. Supreme Court na sa atong pagtuo. O mao na, ang mga apostoles ani una pinanguluhan ni Pedro, ato naman yung na-discuss. O, di ba? Di ba sa Supreme Court na ay mga justices din ay chief. Ang magisterium po ingon ana. Mao na nga kung dili ta mosalig o dili, kung magtuon tag Biblia, dili ta mosandig og magisterium, ang mahitabuan na maghimo tag atong relihiyon. Ano man? Kay inigbasa nimo sa Biblia, ug unsa imong nasabtan, unya mulahi pod sa imong nakita nga pundok, maghimo na magag imong pundok, di ba? Mao na ang nahitabo ron nya. Very kuan ra ba, kanang appealing ra ba kay ng mga grupo ha. Di lang nako hinganlan ha, naay grupo ron nga dali kayo ni daghan, no? O, labi na sa mga batanon, mga millennials, dali kay makabig ana nila, no? Di lang na, ako na lang isulti ha, kay di man po dauta, no? Ang kanang CCF, no, mao ba na, no? CCF, daghang kong mga nahibaw ang mga Katoliko nga nakabig anang grupo ha, no? Gani na na sila programa dire kung sa buntag sayo gani Domingo na sila programa dire, no? Appealing kay ng grupo ha, no? Kay may kay na manudlo ilang mga preacher, no? Pero nganong dili gyud ko ma ma-convince anang ilang grupo nga mo-appeal, tungod kay kung atong tun-an pagayo ang Biblia, hingbiya man sila sa original church. O nibiya, no, sa pundok nga original yun nga gitukod ni Kristo. Which is against na sa gitudlo diri sa Biblia. Wa sila kabantay ana, no? Sa 1 Juan 2:18 hangtod 19. 1 Juan 2:18 hangtod 19, klaro kay diha nga ang namiya sa original nga pundok nga gisugdan sa mga apostoles. Grabe gali ang pulong nga gigamit ni Juan diha. Okay, Antichrist. Siguro dili nato sila matawag og Antichrist nga direct. Duha man gud ka klase ang Antichrist. Direct Antichrist kay balo ka nga imong gisupak yun ang Christian faith o iglesia nga gitukod ni Kristo o supak ka sa gitudlo ni Kristo, no? Nga kahibalo gyud ka nga gasupak ka sa gitudlo ni Kristo. Kana may muna gitawag og direct Antichrist. Kay kahibalo man ka nga nisupak ka sa teaching sa krusada ni Jesus Christ. So muna gitawag og direct Antichrist. Pero naay kanang gitawag nato indirect Antichrist. Kanang indirect Antichrist, wa ka kahibalong Antichrist ka. Gani gatuo kang insakto ka. Oh. So, pero dili ka guilty kung imong nakontra ang kamatuoran nga wa kang kahibalo nga kamatuoran dito imong gikontra, pananglit ikaw ron usa ka kasakop anang CCF. May man ang grupo ha kung maghisgot lang og mga karismatiko nga teaching ay at kuan ko nakadaig ko anang ilang mga preaching, no? Pero nganong dili gyud ko maapil anang grupo ha kay siyempre sigurista man ta, no? Didto ko sa pundok gyud nga naa niya ang fullness of the truth. Nga ang tibuok kamatuoran sa Christianity naa niya. Og I believe nga naas Katoliko na. Kung makasabot ta. Di ba? Pero kung di ta kasabot pod ngano na, so magpabilin ra pod tang magsaway sa Katoliko, no? Mubiya niya. O, nakasabot ko ana, no? So, ang akong ikasulti anang grupo sa CCF, kung maghisgot tag mga teaching nga gibase sa Biblia, nga wa ra pod mo contradict sa atong teaching sa Katoliko, common ra nga teaching, na okay, no, makalaig ta nila. Pero nganong dili ko maapil anang grupo ha tungod kay naay mga kamatuoran nga siguro honestly ilang nakaligtaan. Parehas anang 1 Juan 2:18 ug 19 nga si klaro kayong gaingon si Juan diha nga dili maayo nang mubiya ta sa original nga pundok. Ang reason ana tungod kay si Kristo dili gusto anang panagbahin-bahin. Kana bang idya-idya? Nga masuko lang pari, tukod na pud yang grupo. Oh. Wa kasabot sa ilang pari, di ganahan sa pari, maghimog laing grupo. Dili man na mo'y gitudlo sa Biblia, no? Mga kuan ra man na, mga pagsulay ra man na sa atong pagtuong Katoliko. Gani sa akong kabahin, kung magpalawom ko sa akong pagtuo, no? Mas makat-on man ko og ayos sa akong pagtuo kun ang akong pare istrikto o kana bang dili kay siya maayo modala. Ingon ta lang Dili kay sakbay mo dala, ano man. Kay makat-on ko sa pagpasensya, makat-on ko sa pagsabot, og makat-on ko sa pagpalawom sa akong pagtuo bisan ang akong pare dili kayo maayo. Oh. Kay kung maayo lang pirmi akong pare na mura tingali magsalig siguro ko. Oh. Or kana bang maanad lang ko nga, uy, maayo ang pare, maayo. Maayo akong pare niya. Og moabot ang panahon nga na siya mahimo nga dili maayo, personal niya, tingali mawala na imong pagtuo. Okay. It's a test to na, no? Nagtuo ko nga naay mang gialaw sa Ginoo nga nganong dunay mga pare nga medyo dili kay sila appealing. Mas appealing pa ito mga pastor manudlo, di ba? Sa ubang relihiyon. Oh. Pero ako god, dili man gud ako ibase ang akong pagtuo tungod sa pare nga kanang ingnon talang dili maayo, no? Ang akong pagtuo gibase nako sa kamatuoran nga kining Katoliko mao ni original gyud nga gisugdan ni Kristo. Nga wala gyud mag-ingon si Kristo nga biyahe ninyo na, no? Ang giingon lang gyud ni Kristo diha mahitungod anang mga dili maayo nga mga magtutudlo sa atong simbahan, no? Ingon siya nga sama ra na sa iyang gisulti sa Mateo 23:1 ngadto sa 3 nga tuhuin ninyo ang ilang gitudlo, but pasabot sa ilang relihiyon nga ga exist pa, no? Pero ayaw lang ninyo sunda ang ilang gibuhat kay wala man sila magtuman o magbuhat sa ilang gitudlo. But pasabot na ay mga authorized teachers nga kinahanglan mosunod ta sa ilang relihiyon, pero dili lang nato sundon ang ilang mga gibuhat nga wala masubay sa ilang gitudlo. Mao ra pud na. Ang mga pari nato dili tanan sila maayo gyud. Naay mga dili sa maayo. Pero ang Dios ra may mohukom ana. Pero dili na himuon natong rason nga tungod sa dili maayong pare imo nang biyaan ng simbahan. Di ba? Para sa na atong 12 ka apostol na may gahudas. Imo bang biyaan ang grupo sa mga apostoles tungod ni Judas? No. Dili na. Ingon na ra po na sa atong panahon. Imo bang biyaan ang Katoliko tungod sa usa ka pare o pipila ka pare ang wala magtinarong? Unya dili man pud ng pare nga parehas nila, naay mga pare nga tarong pud. Di ba? Oh. Ngilad kay nga maalayon ang maayo tungod sa dili maayo. Di ba? So, mao na ang 1 Juan 2:18 hangtod 19. Kung basahon nato na, wa ta kahibalo kita daing mga nagtuon sa Biblia nga nabulag sa Katoliko, mga indirect antichrist dayta. Ngano man, kay gibiyaan man nato ang pundok ang gitukod ni Kristo. Oh, 1 Juan 2:18 hangtod 19, ang nibiya sa tinuod nga pundok nga orihinal nga gisugdan nila ni Apostol Juan og uban pang mga apostol, ang nibiya kuno sa original nga pundok tawgon og antikristo. So sa ako nang giingon, duha ka klaseng antikristo, direct og indirect. Ang direct mao na guilty gyud kay kahibalo og ka nga imong gikontra si Kristo. Gikontra nimo ang kamatuoran niya, nipadayon gyud ka, mao na direct antichrist. Pero kung wa ka kahibalong antichrist ka, no? Na nalimbungan lang ka sa mga wrong teachings, no? Wa ka kahibalo sa mga tubag katinawan sa tinuod nga simbahan nga kining Katoliko, nagpadayon ka sa mga grupo nga ga saway sa Katoliko, wa man ka kahibalo gud nga tinuod ning Katoliko. Para nimo di man mao, para sa ni San Pablo sa dihang giingnan siya ni Kristo katong wa pa siya mukabig, katong wa pa siya Saul pa iyang description. Giingnan siya sa Ginoo sa dihang kabigo na siya. Nganong gilutos man ko nimo, Saulo? Anong imo man kong gilutos? Giingnan siya sa Ginoo. Nagtingala siya nga, No, Nyor. No, wala, anong nakaingon magaana nga galutos ko nimo?" Ningon gipasabot sa Ginoo nga tungod kay gilutos niya, no, gikontra niya ang simbahan nga gisugdan niya, no, ni Kristo. Sama ra nga gilutos niya si Kristo. Kung lutuson nato ang tinuod nga simbahan, sama ra nga si Kristo may atong gilutos, kay ang simbahan nga tinuod god, ang iglesyang tinuod, lawas man na ni Kristo. Nya niya atong higayuna kay ang iyagong nahibaw ang tinuod kato pa man karaang relihiyon katong Jewish. Nga naa na may bag-o kay New Covenant na god, wa siya kahibalo nga kadtong gisugdan ni Kristo nga lahi na nga grupo, mao na to ang sundon na po, dili na tong karaan. Nya. Ang pagtuo ni Saul primero kay kato pa man gihapong Jewish religion, mao nang naningkamot siya pagsunod ato. Nya kadtong grupo nga bag-o nga Kristyanismo, no? Sa bag-o ng kasabutan, abi niya kato mo ni simang. Oh, mo nang iyang gilutos, di ba? Oh. Unya giingnan siya sa Ginoo, nganong gilutos man ko nimo Pablo o Saulo? So sa diyang nakasabot na siya nga, uy. Naa na diay sa Christianity ang tinuod, mo nang nibiya ra pud sa atong karaang relihiyon, katong Jewish. Di ba? So ingon ana, no, nga atong gilutos ang Katoliko, nya wa ta masayod nga ang Katoliko ay tinuod na antikristo ta indirectly, dili direkta. Kay wa man kang kahibalong na sayop kana. Gawas kung kahibalo na ka, yung imo yung ipadayon na diya na ka magilty. Nya, wa naman taigong panahon, ang teksto nga atong gibasa sa Pinadayag 22:18 hangtod 19, ato ning i-expound sunod Domingo po, no? Katong mahitungod ba sa magdugang o magkuha sa mga pulong, no? Kana bang mga development sa atong pagtuo mo ba na gipasabot nga gidugang, no? Ako lang ipasiuna ninyo. Dili tanang kuan punto dili madugangan. Ang gipasabot lang dire sa gipadayag nga dili dugangan kining gisulat ni Juan sa pinadayag, dili kuno dugangan. Ug unsay nasulat diri di nato dugangan, wa man ni dugangis Katoliko. Pero wala na magpasabot nga dili ta pwede kadugang og disciplinary law, sa canon law. Na ilahi nato, di lang nato isulod diri sa Biblia kay kung isulod nato na diri sa Biblia, masayop na. Di ba? Ang dili dugangan mo'y dili dugangan. Pero ang ubang mga butang nga pwede ta makadugang, pwede na. Nganong dili? Pero sa nang natong kwarta sa bangko, dili pwede dugangan. Oh, mo ni akong pasiuna ninyong kuan, kanang explanation. Ang detalye ana atangi sa sunod Domingo pohon. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN. Boom, papaya, White Rose papaya, yeah. Boom, botika, in 7 days, oh yeah. White Rose papaya. New White Rose Papaya. Naay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom,